Yate. May mananap iso sundunggan. Pining mananapan. Ay, yate. Ano ba sa pilon? Jupel! Jupel! Iwo rin gilimpiyuhan ni palipot. Kanilay ka ni palipot. Gano'n na? Yate nga nang berarti main dengan langaw. Nani, so din es kundong ka no bilong. Luka buanga ka. Dali nagluto dia kay gutom na. Da, bungula sa ni, klaro kayo. Maro kay kang bungula ka no? Kay suroy ka, imo gitunog pa niadto. Manghit siguro kag kaon. Subuta? Imong gitunog pa niadto. Sige ko to. Yawa na. Paniod to ba? Paniod to. Nabuang kisa ba yung pahinguto? Nawa mo ko gikuto. Nayabag na. Aw, manghinguto taron dito sa sulod. Aw, maniod to. Di ay, pring buta. Timing sa kaida. Kay gutom na dyan ko pring buta yun. Makadungog man lagi. Adto taron sa sulod mangaon kay diresos. Daghan kay langaw. Ay, kamatay. Ug lamaw imong ipakaon ako pring buta, ikaw lay kaon na imong lamaw pring buta ay unsam taong kang ate na. Langaw ba langaw. Naanad mo kaon ng lamaw. Kamo lay kaon ana. Unong pagkapapilon mo pagkaon mo kumaanad ng kaon ng lamaw. Say pagkaon mo na ako iro. Nami ate na, kalami mo sudan kasi gutog lamaw ang buang. Bita buta, naalagi ko diri karon kay ida ako ari kong manok kay manok og sabong nimo. Aw. Ug sabong les gutan. Di ka na mo atrasan. Oh, kita ka na mong manok. Oh. Nya, pasungsong kag sabong sa may kaliwat yung manok. Sige nawat. Pagtarong diyang butaha ka, di ra bagi may kawatan. Diba, kaliwat ada imong manok. Nan. Dili lagi ni nako kinawat kay wa may kaliwat nga kawatan. Mayate imong bungula ka, di kita maghuman ani, may pag pauli ka. Si patuli. Pisot pa day ka buta? Pauli na ba, pauli. Patuli gani. Ang bungula ka. Ang akong giingon, pauli na, pauli. Magpatuli lagi. Panabi dito ka bungula ka, mapisot pa day ka. Yate ka. Ate. Yate ka. Naanad ginisip-sip ka muna loy. Tika, suwag. Panabi yung bungula ka. Kauaw lang niya ka sa akong reputasyon. Unsa? Reputasyon, nagpakauaw ka sa akong reputasyon. Magpatuli, di kayo ipaagi pagkompetisyon. Nah, yawa kang bungula ka. Ay, pag bugal-bugal ha? Pag bugal-bugal. Oh, kalayo ato pa rin buta? Ato kag mualbo-al patuli? Yawa kang bungula ka. Nyawa ka bungula. Agad ko pa rin ito. Miyati ang bakol maron. Hapit sa bakol. Salamat lagi pa rin buta kay hindi lang ko tawag ilupaw ring dahan buta. Sa may kilupong pa rin bakol. Dari na matay atong unahan pa rin bakol. Bahala ka riya bungula ka. Buang man yung bakol lang ang pizza mo naglakaw. Pa rin buta. Kinsa di
Gilubong dai paring buta. Yate, kaon sa may gilubong nga. Lubaong. Lubaong oy amaw, lubaong di lubong. Gilubong gani. Yate ka. Yati ka mula ka ba? Ganiyara ko namin na ni ba? Naglagot na ra ba ko? Isa gilubot dong. Utang na si papa nimo nagtabi ra mi diri. Ay binastos dong. Nakamatay buang nga bungula ka. Uli lang ito sa inyo ka, dala mo manok. Isa gilubot ang lamok dong. Nagpabalay man yung taong ka dong. Dong, kalma lang dong. Ay na pagsabot ra pa. Unsa nga ba dong? Uno day mo dong. Kaudto pa arong dako dong. Yate, pauli na nga dito. Nadala na yung manok. Hasta sa day kadong po day ka matuli day dong. Adungan day mong papan mo schedule patuli day dong. Mag-schedule ka bugal-bugal buang na ka. Shout out na sad mi, shout out kay murag ubay-ubay na niya kapoy kay lista di sa amin nga minus di signal. Shout out kay Showtime kapatid og sa mga members. Ay mga idol. Kita ta di ugma. Ezekiel Gia. Kuan ni naa ni sila sa Tahiyo. Guardia ni sila no, guardia sa Tahiyo. Ezekiel Gia, Jobin Bastatas, Angel Sharot, Angel di usab disabot sa dihingan laging din kay murag ko may pako. Anghel na anghel. Angel Sharot. Villacorda. Andres Villacorda, Andres ba ni o address? Kasi piat siguro Ezekiel ani og kuan, kasi tawagan ni kanang type siguro. Og ni Epipanyo Gia og sa ilang leading na sa ilang vlog si Husipa Umayaw. Pero gato ning Tagalogon murag nindot sa paminawon, Husipa humindi. Umayaw man di humindi. Og shout out sa ni Richard Villamiro. Hello. Buang, belated happy birthday. Inyo hadi sa inyong gihaw. Okay kayo. Ihaw mi Gahapon pagkitaon ko kay bawo hapon kay bawo ko. Birthday din mo kay tatay mo dre kay ihog Jurassic. Og ni Emalin Lindayaw Hinimilo, diya sa Negros Oriental Balogo. Danilo Slana diya sa Jinsan. Og i-shout out si Dongre Sirapika. Amo ning gi-shout out kay ni-comment nga iya ko nung gipanawas-tawasan na mo iyang multika batong pag vlog na mo sa kuan katong mamamuda nga ga kasi tawagan ni ga diaper mi. Ngilad ra ba kay mi tanaw na to kay ga diaper pero kare mo kabang usa ga diaper guwang gignaong. Hi. Gapo kayo no. Ay guwang. Oh. Wala ka kupas-kupas. Hindi pa shout out sa Showtime kapatid ang mga vlogger sa San Fernando, Cebu, ang Pit Ostabines, Shine TV o ni Burburan TV. Shout out sad og ni Kaong kagilo. Argawanon Tabines by Eddie Boy Papalid. Yunda Vines diha sa Cotabato. Tupi, South Cotabato. Tingob din na dong. Tingob din tanan. Team Payaman by Darsky Inad. Palihog kog support. FDHA Sports Unlimited Sikihor. Diha ni Sikihor gyapon. Suportahe palihog. Gary Limbaga. Shout out pod sa iyang pamilya diha sa Giholngan Negros Oriental, Limbaga family. Rosalie Baldio, shout out sa niya og sa palihog support Kim TV by Kuya Kim. Kim Baang. Dili Kuya Kim nga matanglawin ha. Lain man to kuan man to iya. Nampi trivia. Lain na trivia. Kuya, okay lang manok ito, kay murag langgam. Dili. Natoy trivia mag-aral lang mag-aral lang maigi upang buhay ay bubuti. Kuya Kim po. Kim po.
Shout out sa ni Totski TV official og ni RJ Iniro. Bang apa ba ka ni Pedrero? Shout out sa ni Jomar Bitronio. Secure Biners. Sa iyang comment, si Kihor Biners daw siya, member daw, di ko sigurado kay akong gitanaw ang iyang account, murag uwa man sa si Kihor. Idol ba na mo si Kihor ko. Kuan mo na, followers mo na. Shout out sa ni Boy Danny og Bangis Family. Shout out sa palihog ko, subscribe, Reynard, support palihog, Reynard Risma TV. Og ni GR palihog, kagbasa di haway. Shout out sa ni GR Cristobal. Sambra mo sa nagdoktor yung agi ko. Shout out sa ni Ginis Cantiles, Dumlog Talisay, nilang Silmay Inok, Adili Obinario, og sayang zone nga si Adonis Obinario Jr. Shout out sa ni palihog sa kong support, Travis Mag 3 in Music. Mura rin ka ng hardware day. Pa-support o shout out sa team kumi diya sa gani Matinaw San Fernando. Sila si Jillian Villarriasa, Milin Villarriasa o si Chin Villarriasa. Nahiubos brag ko ning mga bata. Katong birthday ni Milin. Oh. Akong gitsatan nga day, kumusta day sa inyong ihaw kay manha ko insya nga awa gihanda ko ay saon pobre kayo. Ang nahibong naman noon ko nga pag uling mabisa naka-bring house man. Gada Jurassic. Jurassic ihaw. Pag birthday Chin, ako sang gitsatan nga day manha Renold. Manha si Inod magda siya dag cake to day. Nagkugi kitong pangumpay para kapangay kwarta. Sa hikay niyo dahil, sa hikay kayo, pag uli, mabisa, bring house, sa pag-uwas, karniro. Gaiyaw, di karniro. Klaro din mo dayo. Berting, klaro ni mga tawanan eh. Di juga ganahan, mato sila. Ang special na itong shout out. Special shout out. Special. Ni Madam Susana, si Nisa, o ni Archie sa Rosal. Boss Archie sa Rosal. Salamat, Boss, boss, nga. salamat kayo, boss. Sa among nahog na sa siguro rero kaning Celebrate mi nga nag-abot na mig 1K subscriber. Kawan kina mi. Salamat kay boss, madam sa pag-ihaw sa inyong kanding. Kanding. Gitlog. Kusog. Salamat kay salamat. Shout out kay ko sa Bonzinadis family, Colby family og sa tanan akong mga kaliwat ay sa Negros mga barkada na ko day. Okay, Salamat bye-bye. kayo sa suporta, mga brad. Bye-bye. Salamat sa Ay tanang kapos naong nga naong subscribers. namawagi. Kanro gini bulingon. Buang ka, nagamong ka, naligo or ba kong nina? Ay, lagi tanong ko kay wata mag-jirjir. Salamat sa tanang subscribers o viewers, followers. Thank you. Cebu San Fernando Biners. Biners. Thank you mga buwan. Mati kay Karo. Mana day?